Yan Jeffon Morales, and then may partner niya po na ko dari suwan dito yan. Wala ni gala, unang tang pagpanlangit sa itong labang magagam. Lord, thank you kayo sa maghihata ka na mo grasya. Asap dito, always say a prayer, mga kaisunod mo na importante. Thank you Lord, sa maghihata ka grasya ka na mong talan. O ang kalinaw sa tibok libutan ng mga Pangindoy. Thank you, Lord. Okay. Bueno, sa tampo ko rin hatagan ng pagtigad no, pinadakin sa kababay na mapatawag lang sa ngayon nga Kara. Kinigibatan ang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Personan, ang atong symbol, si Kara. Magbuhi tag unggoy, di man sa dailalim no. Namo ko'y baligya nga unggoy sa among silingan ba, bata pa nga unggoy. Unya nakita pud nako sa YouTube o sa Facebook, mauso kaayo nga magbuhi og unggoy. Unya mo'y gigamit sa ilang vlog. Mao ni nga na-interest ko. Ug kun nganong na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Sugdon nako singon ini ang tanan. Sa kalit mo gipukaw ang akong paghinano sa akong paghanduraw gihandom ko ikaw bulak ka nga langit nun ning yutatang tabunon buot ko nga hantumon panggaon ug mahalon Kara ikaw day pakamatian Kara mutya kaning dugan kamatayon day mubabag sa imong pagpanaw ako day nagtuaw saligi Kara salig ayaw kata Kara mutya kaning dugan kamatayon day mubabag sa imong pagpanaw ako ray nabira niya may nag-video call na ko Dong! Ako rin ba rin silent Dong, isa na mong nag-video call ka? Okay. Padayon lang din, padayon lang. Ay, padayon. Padayon mo lang sa diha ka ng imong gibuhat ba? Unsa, nag-usap ka diha? Nagunsa lagi ka diha, kasi mo ka-video call, nag-video call ka. Waoy. Ikaw pagtarong ha, gaunsa day ka diha day? Akuan, gibidyohan ako ang kanta-kanta taon ba? Ako gibidyohan ako kagilingon, kanang nagkuhan ko ba? Nag-selfie-selfie ko kanta-kanta, niya ako ni post Facebook. Unsa? Gibidyohan ka, ha? Unsa man? Di, oy. Kainomdom ka itong kanta-kanta ka dito sa banyo? Gahapon, ako. Kato. Unya? Kuhaan si kag-video ato. Samtang kanta-kanta ka. Unya, ako gipost Facebook. Unya? Naibaw kag pila views? Naibaw kag pila views sa imong kuhaan? Katong gi-post ako? Ano day, O tan-al, ikaw pila. Ako ni pila man. Miabot og 300 to. 30 to. Ha? Sa tulo lang ka oras, 30 to. Gahapon ha, nya karon, naibawan ako, naibaw kag pila views, happy tamo sa klibo. Unsa pa banda? Usa pa gali nakadlaw ha? Unsa pa? Usa pa nya mga kwarta ta ana. Ay oy, labi na viral ng video nimo. Video views baka nang mo view sa imuhang 100,000 o di ba? 1 million. Asus the best kwarta na kay daday. Saba ka da makoy ay. Lagi trawa na tong silingan kanang vlogger ba? Awa, nindot kay bae, nagpo-post sa bae. Unya, pagkasunod buwan, may chikots na. Mao ba tinuod ka makoy? O lagi, bawo nang ato di pa muslan kining vlog.
para makakwarta ta. Ah, sige, okay. Kung maibabalik ko lang ang dating Ano sa mga diha? Ay, si pangutana, pag video di ha? Kadang silos ka ta ha. Ha? Kadang silos gi ka ta ha. Ako, kato. Sige, sikat na kay mo na sikat kayo lagi. Ay, sa ha, tayo Sige. pa sa... Sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Ay, kapoy. Masayip ko kami na ha. Sige, kada-kada ha. Sige. Ahak, bayaane. Ay, kapoy, bayaane. Pagkali, di kay kwarta na di. Ha, kakapoy, kakidon, ay. Muna kog naengganyo sa dihang gisultihan ko ni Makoy nga ubay-ubay na kuno kog views sa ako ang mga kanta, giganahan na hinuon ko. Unya, Uy, Marie. Ikaw mag-udi ay ni, uy. Naana day kay vlog, Marie? Ala, sikatan na ni mo, Marie, uy. Nag-viral biya ang imong video, Marie. Katong nagkanta-kanta ka. naabot Mari oy si Makoy ra ginahibaw anak Mari kay siya may nag-video nako samtang nagkatakanta ko si Art. Mao ba? Paapila to anak, Marie, pe. Hala si Makoy lipamutan ang Mari kay wa jud koy ay diha ana. Ina, Marie. Imo man yun ang bana. Bisag kitang duha, Marie, ba? Magkatakanta lang ta. Ah sige Mari, uli nako ako konsultihan si Makoy ha. May talent, anak, Marie. May ka mo kanta Mari? Oo, may pa kong sayaw. May ka ba mo kanta? Ulagi, may kong sayaw. Ah ako ni Mari. Ako naman tingnan ni something. Basta, Marie, ha? Maghuwat po si mong dawag, Marie, ha? Ingna ko, ha? Oo, Mari. Dong, si Maritiliang ba? Nagkita mi dito sa may carbon? Nya? Katugay na pa kong lamas, Lagi. kakita na siya sa akong video. Mo ba? Unden? Namyo siya na ako, nga gusto siya mo apil sa video. Unden? Akong giingan nasultihan ta ka. Yung sa man, papilo na to. Gusto unta ko pero Ha? Si gusto ka. ako ang kining murag Ngano na may pero imo ha? ako an ba kanang Pero ikaw dong- gusto ka be ikaw be. Ako? Oh, be. Ikaw, may ikay may baw. Ako gusto unta sad ko, pero O ngano nilo sa pero imo be. mura magdunay something by Hana. Ha? Ano ba? Ako ba gusto gipangutan ako, na ba siya talent? Unden? Lagbas it tinubagan. Ha? Ako gipangutan ako, may ba siya mukanta? Mutubag may kumusayaw. Kapila gid ako balik-balik kun may ba siya mukanta? Tubag ko lang kung, may kumusayaw. Yawa ko na tanda pilo na yung paga tanda. Basig tuluhin no tang mahimong dunay something. Nakaka-dirt. Recorded by X Thunder Gaming. Wala lang papila sa akong banang akong kumari nga gusto mo apil kay disad gusto akong banang nga may laing masagol mao nga dangtan og pila ka buwan. Dong, naunsa naman atong Facebook ay. Ay, wala ni mamalitais pa taon na eh. Probida. Nya, murag hinay mo mga views. Ha? Magilan, kaita. Batangay, ano kang hinay man eh. Ngita ang ngita sa tong tingalig lain na ba. Pero sige lang, mag-video lang gyap ta. Samtang ngita tag lain nga ika-post ba, ha? Kanang dili kaya dili sa kantaw, o kay tan-aw sa Nga kanta. naman way ayo akong kanta? Okay raman. Kay day. Ang nakaparat lang kay Kay unsa dong? balik-balik. Balik di ay. Balik-balik mo iya tas ko. Tay bose balik-balik oy nga lain man to ako mga kanta good. Hawa mo ka mukanta ato ang katong silos-silos lain to balik-balik ang kayabag ba. Manghinaway man kay kasi kanta ko. Ako na sa kamera nimo pe. Day. Ano nya na Ano si kanta? practice mo ko day. Kidot baya ni mo. Sab. Hala. Uy, unggoy ni. Suits karton. Ya. Ibu tangan porse. Probida no. Porse. Bos, balik yan na, boss. Balik ka. Bili-bili yan ni mga ni bay. Usa ka libo lang. Mau ba? Usa ka libo? Ano niya? Kining unsa man? Babuhi ka ng lungguya taon nga. Burubag ko pa na tao. Muna nindot mo. Kuat, boss. Balion, boss. Malat siya. Babuutan ang unggoy ninyo, boss. Mau ba? Kamu yung padako, boss. Tinood yun na. Nga inyo, ati manon. Babuutan niyo, boss. Wala, di mo ko kumamutim ng taon na ning unggoy ba, ha? Dalira na, oy, dalira. Tuluwa talaga. Sige, tuloy ko ba? Tuloy ko sa pagkaon. Sa pagkatiman na ni. Tuloy ko, ha? Ala ka cute. Balik yan ning itoy. Oo, ma'am.
Unsay brand aning ituya? Singan, ma'am. Unsay kaliwat aning ituya ba? Awabi na ako unsay brand, katubagong ta ko ni mo Suzuki. Ay, hilom ra. Ay, kapoy ni mo joke kagay ito ako Bali-bali ka ane. Sa kalibo, ma'am. Ha? Sa kalibo. O, apelo ni mo ang inahanaan 5,000 tanan, ma'am. Ano lang ito, oy? Abi na ako, apelo ni mo ang nagbaligya, ma'am. Ito ra kong paliton. Why labot ang gorila? Abog ka, Ginoo. Gipalit ako ang itoy ug excited na kay kung mamuatiman ani kay giganaan man ko kay cute kaayo. Unya pag abot ako sa bay, didto na diay si Makoy. Dong ana day ka diha. Hala. Unsa na? Palit ka. Unggoy ni day. Ako dito manon. Usaw nang ako gisinlaan ba? Nindot kayo. Mao man ni usuron. Mas nindot ni kaning itoy. Nay Ito. Parehas ani kani awa. Uy, napalit sa day kag itoy. Oo, kay mo na akong i-post. Bati mo na. Mas daghan tanaw sa unggoy. Potako lang ka mas daghan ang ganag itoy. Mas daghan unggoy. Sige. Sige. Bitaw. Kay mas daghan man mo. Sa? Mas daghan mo unggoy. Usa matawon ba ako unggoy ko? Sus, mangutana pa man ka. Iko-gray, diferensya ninyo, oy. Nga naman. Usa ni Princess Ikog, ha? Ha? Ngano lagi, ha? Ang unggoy, ilang ikog nasloyo, ang imo na sa tubangan. Katawon nun. Katawon nun. Kaya parang gaya na yung muna, pasingit na mo. Ha? Nayabog ka. Kasi pasingit ka, pataka man lang ka, oy. Pareha, si binawan ng unggoy, dito ka. Wataw ko mo ingon. Wa ko mo ingon, ana. Ang giingon ako ng unggoy, parehas ug naong nimo. Huwag na nabidag. Sus! Kakidoy, pwede mo tauhana ka. Nakita na ako nga mas gipalabi ni Makoy ang iyang binuhing unggoy kaysa akong itoy. Mao nga nag-vlog na lang sad kog ako. Unya naglabay ang pila ka buwan, mikita na sa among vlog ug minako-dako na ang akong itoy nga si Cheche. Unya dako na pod ang binuhing unggoy ni Makoy. Unya Tanawa, basta ko akong views, di ba? Uba ni Chocho ba, tanawa, ang akong baby monkey. Bebe, tiguang naman na. Tiguang taon, suyak lang. No, ano to basuya mo ko? Ang, kanay mo ha, be. Kaya bin ako na itong views, be. Pila man nanawaran niyo mo ang imong gipang-upload yung iro-iro, be. Na ako'y 5.7K. Uy, kagamay. Tanawa sa kuha, 120K, ha? Tanawa views to. Mas una pa man kang nag-vlog na ako, mas daghan makag mga followers. Ako bago pa man ko nagsugod nyon. Suluya ka, suluya. Suluya sa imong mata. Umangali ko masuya nimo nga mas unggoy pagkatan-aon kaysa binuhi imong unggoy. Nya, war sa yung personal, mo. Ngano di tinuod, dili. Suya lang sa akong nakita sa, mitanaw sa akong mga vlog-vlog. Natural na, di ba? Oy, sus, natural na ako. Oy, bago pa man ko niya, nakakwarta na ko. He, pikat nimo. Kining ako kasabot gyud. Imbis magtinabangay unta mi, mo naman hinuog nagpasuya ay mi. Unya. Hey, boy! Hi, guys! Kumusta naman, kamangki? Mga kamangki, kumusta mo? Shoot out, inom nyo. Shout out din yung tanan, ha? Mga bago na kong followers, welcome sa akong video nga kamangki. Pasensya na mo nga watak upload karong adlaw kay na-restrict ng atong account taon. So, karon ba taon kabalik? So, padayon gyapon ta, mga kamangki. So, salamat sa bagong followers. Hello mga kapapi! Uy, Kumusta na papi. mo? Uy. Ha, mga tumi, ni Cheche, may pinanggang papi, at tumis plaza ron ha. Kaya ako siya isuroy. So, standby lang mo mga Tita. kapapi, kaya ako pag-iinisan si Cheche, okay? Kanang standby mo sa iyang attire. Mubalik ko rin guys ha, mag-live ko, paabutan ninyo ang among live ni Cheche, mga kapapi. Salamat mga kapapi, hindi na lang kukuto mga Lolo, kapapi. David. Salamat, bye, kaayo ba? Unsa ba ka diha? Sunod-sunod ba ka na ko, eh? Amo na, yabag ka diha. Kit, Unsa ko maghilabot mo? nag-video ko na rin, video po ka diha, na unsa ng taon ka, eh? Hala, galing na rin taong ko diri. Uy, wapa ka mahumagligo ang imong unggoy. Diri na ako nag-video na ko mo. Ang ayaw kong pagawasa. Ikaw mo'y gawas dito. Musingit ka lang kalit ni Rek. Bida, oy, salduhan, galing ko na kong mangki-mangki. Pikatan tayo ka ba? Oy, di mahitabo nga mangayo ko na imong sweldo, no? Kung mamonetize ng imo, mamonetize pa ding ako. So, dako og kitang hanggawa ka kay nimo. Ay, kanahaning iro ay. Imong ito ay, gipahata kong bibi mangki. Chuchu! Che! Alam na, bida. Irubuang na imong ito, gipahata na kong Para mangki. mo sa imong mangke. Gikumot ang itlog sa kong itoy. Ha? Hala,
Gipaak, mirisi, mirisi. Ilabay ko na, ilabay ko na. Unggoy mo ilabay. Pagtipon mo nito pulos yung mga unggoy. Nagkagubot kami sa kumbana tungod lang sa among mga binuhi nga mao'y among gigamit sa pag-vlog. Nalimot mi nga ba nag-asawa di ay mi o kinahanglan nga maghiusa para sa among kita. Karon, pasok ko kay nako akong bana kay ngayang unggoy nagluya kay gipaak sa akong papi. Kunyang ako sang papi nagluya sa kay gikumot man ang itlog sa akong papi sa iyang unggoy. Wa na gyud magasinabot ug wa na gyud magasinabot sa akong bana. Unsaon ni nako? Unsa man kamo ang pasultihon? Kara. Thank you, Lord. Good morning. Sa tanan mo naman ito karon Ate Pres. Good morning. Sa tanan na itong mga kaigsunan po nga kinahanglan minunta og said Panyawan Coffee Mix. Kita mga trabahador kinahanglan nga di na to luyahon itong lawas kay trabaho man ta. Kita mga dagko inom kita og Panyawan Coffee Mix. The best kayo. Nindot kayo nato ng said Panyawan Coffee Mix nga imnon ay ni padong to eskwelahan. Thank you kayo Ate Pres. Okay, pasalamatan ako ang tanan. Nga nagtumar, nag-maintain ka ron og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangustin para sa tumaya high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayog si piyata pag-inom kada adlaw gyud. Natulusaw sa kaadlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom na daan, nugo sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inikpaniud to ni mo, maugyapon. Sa gyapon kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule, ang imong imnon unay kamukaon sa imong paniud to. Maghapon, inikagabi sa di ba kamukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan nugo sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ugalang nga itong na problema, gid kaayo aning kidney o UTI. Ayaw na kaguol, ayaw na kabalaka, tungod kay dunanay. Makaayo, makatambal, makapaalibyo, anang itong tibati, bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule ang imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa itong kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga kaisunan, nga bigamit ato ang Sedlen Mint Oil. Thank you kayo ito nan. Kamu ang nahimong number 1. Sedlen Mint Oil, na tinun mo ang tag sa ito ang padot, pamaol, panakit sa kalawasan, barikus bin, katul-katul, kuto sa kabataan, dysmenorrhea sa kababayanan, bagsakit ang atong dapi-dapi, aplasan lang nato, o Sedlen Mint Oil nga na, rato mapalit sa butika. Di ba kayo gili? Basta tinuod, good comes. Adto kita sa butika mo palit. Dili kaya tinuod nga Sedlen Mint Oil. Sa gawas na, piki na, ha? Makikala, adto ta mapalit sa butika, mapalit ang tinuod nga hapla Sedlen Mint Oil. Amo ginang balik-balikod kay masipyat yata. Masipyat ang mapalit sa gawas. Sa butika na gyud gibaligya ang tinuod nga Sedlen Mint Oil. Okay. Okay kali, alita sa Facebook, mag-ikson, bisitahan na to ang page Sid Marketing, type na to ang Panyawan Herbals, no? Nya, ayaw kalimot ka itong i-like ang page ngay gala. No, nya, makita dito tanan ang mga genuine Sid Marketing products o ang mga Panyawan products sa Sid Marketing, mapalitan po na to sa Shopee mga higala. Ha? Sa ato pa, ato palitan sa tinuod nga Sedlen Mint Oil. Ari kita butika Shopee. Wow, lagi na tinuod para dito si Piat. Nya, si Rinanti Tugbong Gams sa sitio Kasili Barangay Arpili, ha? Tigamitan kaya na Gams, pero palit na to barangay sa Kasili ba? Barangay Kasili, sitio Arpili. Si Marambik Sad. Nya, ako ni mga close amigo din diha Gams, tinuod sa din usa si Silsom sa din mati na. Silso Real. Ako na amigo. O si Harold Vision des Labugon. O si Chiribel Toledo Lamak Konsolasyon. Pero hisgot na tabugon ato sa nagams ka ng Labugon. Hisgutan ako ang amigo diha. Gabitan kaya na ito. Pakita ko rin. Pagpagsurin ako sa ira. Diha sa Labugon sa Mandawi City si Joe Puntanosa. O siya ang asawa nga si Lita. Ano? Salamat kay Jo sa pagsalig na to sa itong Panyawan. Sid naman Sid Sedlen Mint Oil. O si Tamay Catalino, Ugang Junior, das Malibo, Luer Malibo. Thank you kay Dong. Salamat kayo. Then,
Ma'am! Ito sa ato mga celebrity coaching beauty of users. Labi na kanimo diha. Ma'am, ligaya man neba. O Sir Dime mo neba diha sa Suba Duterte na now setting. Salamat yung usab ni Double D ang atong magician dito sa Taytay. Salamat ha. Sa ilang pagpangaligo gamit ang celebrity coaching beauty soap. Ingon man sa baga ang mga sakop sa Couples for Christ diri dapit sa Lagdundi Club Cebu nilang Sister Jeannie o Brother Jomari Tormes, I'm sorry. Sister Asyon, sila ni Sister Jose, Brother Jose, Brother Artemio, o ni Sister Magdalena. Ayaw mo kalimutan sa nila ko pamato sa inyong mga services. Mia Alcalde, o Jalen, Miko Sistuso, o Sister Juana Pungot. Inigato ninyo sa inyong mga prayer meeting o santo sa inyong mga services. Said Celebrity Kodik Beauty. So, adun na kanina sangkap, glutathyon, papaya extract, ng masarap natural moisturizer. Adun na sa pagkinay mga paagi nga dili, mag-dry ang inyong skin. Muputi kita hamis, younger looking o kutis artista. Said Celebrity Kodik Beauty Soap. Dalit ka na to sa Said Marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sino na to, kadlaw. Kita tayo senior na to, si Dekara. Si Dekara. Kinis Kara, Ate Pres, nag-vlog-vlog taon sila. Yung bana ba, kaya lagi, sa kaya ng mga pangwarta ron. Pangwarta niya, may lang, mamonetize ka, daghan kagawa, viewers, kay daghan, makakwarta, yung kaan eh. O kugihan lang ka, kay kadadlaw, yung ka mag-upload ng reels, ano yung bulsa pa. Abi ni mo, gulyat, dagang kayo nakabag, nindot ani. Tinuod na. Mga vlogger? Tinuod na. Mga milyonaryo na ni Uban. Tulad ani mga vlog. Nya kani sila tao na Ate Pres, murag minus-minus man nila Ate Pres. Like, simple ra, ilang ko ano? Mga kuan nga, uban diha nga lisod po kayo. Nya na po uban nga mga vlogger, nga kanang pangwarta sad ang ilaha daghan nga mo dulit tila pero dili lang kayo lang ikuan ba dili panghatag dili mura na nakadaot ay kuan listen kayo ikring ang uban pero kani ilahan nag-away sila Ate Pres ibig kinabangay sila kay ang babae ni palit og itoy nya ang lalaki palit unggoy sus karon nag-away nagbugno man irog itoy nagbugno man may pa ila tong video no mo kita nag video ba hino ni mga ayaw sila video ba tanto dili yung video nag-away mo kuan ay parihan na mo na magbugno sa diya bugno sa dila nindo to kayo ba to nagdrama ta nya doon ay iroog ang baktin mo lagi ang baktin kaya yung hagdan-hagdan ng iro ang iro parehan daw sa baktin didagan ng iro bukod is baktin kay makigduwa lagi na nga kadang vlog-vlog na abam unsa ba datay mabasa diya vlog-vlog utol sa ni siya vlogger hi mga kasama dito po tayo basa na pahiyom Taka, Rasize Media. Alita sa Deuteronomio 9:9 verse 13. Okay. Unya miingon pagayod ang Ginoo kanako kani si Moises man nagistorya sa Ginoo nga mahan no. Nakita ko unsa kagahig ulo kining maong katawhan. Ayaw ako pugni kay puuhon ko sila aron nga wala nagayoy mahinumdom kanila ug himuon ko gikan kanimo ang katawhan nga mas gamhanan og daghan pa kay kanila. Ang kani katumong kuning mga katawhan nga gida ni Moises nga wala na mo taho niya naghimo lang kagulingon na lang Dios. So mo na pod ni. Sige tag vlog diri usay makalimot. Kalimot taw sa bisan na lang pag-ampo ka matulog tungod sa kakapoy dito lang tang higda. Di ba? Sige ka tutukoy mo cellphone nakalimot ka kanang gabiin naman niya dukan na kayo imong mata. Kanang ang katabi to ko amigo lang kanang sakit. Sakit amot di era batang ha. Sakit siya lang og brain tumor. Sige kung tutok ka ng cellphone wa si tugtog. Makadaot ay na. daot oy Rejection niya. daot na Nya kani siya nga sige tutok sa cellphone pero member ni siya sa kanang missionary sa grupo nila kanang missionary ni Mama Mary. So wa sila yung mga activities na baron sila feeding, na baron sila mission, na baron sila kanang prayer meeting o kanang mga pagsangyaw. Alit sa magkalingaw sa cellphone, so dugi gyapon sa makatuog. Karon, magsige kuno krama yang kamot, magsiglabad iyang magsige sa hilala. Gikonsultan niya sa doktor niya kasi scan mo hibaw siya nasa brain tumor. Muto nga sa sige siya unya kay mabal-habal man pud siya sa magabi kung wala sila mga activities, wala sila mga service na istoryahan yang usa ka pasahero nga si medical secretary diri sa usa ka ospital na surgeon. Karon ang kadtong pasahero naluoy niya gisultihan ang iyang among doktor nga surgeon ningon nga sige pareha diri atong tabangan. Muto niya opera niya lan wa siya gasto. maayo ang akong analisar nga
itabangan sa Ginoo kay bisan tinuod og tagdugay siya matulog kay magabalhabal sa kung sa mga service nga mga kalihukan may tungod sa Ginoo. Ang iyahang pagsigip pud kunog tutok sa cellphone lagi imbes sa mga activities bugay gyapon kabi sigip sa cellphone rugay ka mga tuog. Kaniya ini ka nang nag-vlog-vlog kunya akong gibasa dire mas ingon sila ano mo nagibasa ni pambida nga layo ra manas atong gihisgutan akong usbon asa to dapit ha Deuteronomio 9 nawala man okay Deuteronomio 9 versikulo 13 unya niingon na usab ang Ginoo kanako nakita ko kung unsa kagahig ulo kini mga tawhana ayaw ako pugi kay puuhon ko sila aron wala na gayoy mahinumdom kanila ato paggulyat usahay kanang dunay mga higayon nga kung makalapas kita siyang pagbuot dunay mga sakit nga maabot nato uyahagi po ng pagbuot di ay doon na kita nakakalimot kita so kaning pag gihimo nila ni Cinder nato ang bana na ang asawa ang Cinderland ang bana Si Kara, ang asawa Inday, kanang, ikaw man gisindir, ikaw may babae niya, imo ang unggo, ay imo, iro, nindot ting balibo, iro kanang nindot, wala sa imong iro, tapi ang balibo, mga gapas, puti kayo, mau tingay, niya sa imong bana, unggo, kanang na ang, tanawa ko no Inday, kanang sige mo kaaway, no? Sige na mo, kagubot at tungkol na sa inyong paglag-lag, buhay ko unggoy, imo, iro, tanawa ko no, basig dahil kalimot ka mo, day, nga kanang na ang, wala na mo'y pag-ampo, sige mo ng vlog-vlog, Nagdugay mo mga tuog, odukan mo, dito mo ito, nakalimot mo gani mo, katolik mo manggay mo, nakalimot mo pagpanguros, nakalimot mo pagpangayog, pasalamat sa di pa mo mga tuog, nakalimot mo pagpangayog, pasalamat na nahigmata pa ka mo. Kaya kini ko nung nahigmata, kita usama na kamilagro, ni kabunta, nahigmata ka, dayong makapaniar ka, makaladok pa kag tubig, usa na siya kamilagro. Bita ka nang magkabata, kamilagro na, ayun na paniar, kapas na siya, juga. Usa na kami lagro gil. Oy kay katulay tabo na ko nga natuog ko nahigmat ako alas 12 pasado. Nga din ako kahi pag umagibutangan ko kateter. Di wala ko ba dito milagro. Dito milagro tungod sa makasaypanan. Milagro gyapon to Milagro gyapon to kay bisan din nato ka buhi gyapon ka. Gitagaan ka higayon sa Ginoo nga pausbo na ka. Di na ka sige tan-awa ng mga Oh, gwapo kay siya. Day, nagdaaw dong, nagdaaw ko matika. Di ko siya. Konserto lang. Mas balang konserto. Dong, nagdaaw ko matika dong. Di yun madungog. Undang kata. Saan mo itong pinagating tuluman nun? Kula ko ang puzzle, tiyon. Tata RMN